Ang favorite nun ay. Oo. Reset naman. Last set na to. Oh. Pasok. Last set line. Nani nga pala. Bali-bali. Covered yata. Ay, bor. Ay, enggak po. Hindi ko rin pero malakas. Malakas na yung palo pero ganun parang all na ito umayaw, sa umayaw para syempre para pets bigot wala malayo. Kita naman. Nice one. Namang saya daw. Ay, panalo na. Pag goal yan, gapo lang. Pag nag-goal yan. Ay, pinag-open siya? Hindi. Diyan lang siya. Dalawa lang kasi babala. Kaya doon siya pagkasi dyan.
sa kanya, Dre. Oh, sayang. Atong! Pwede sa pool. Tong. Dali. Kung ano, nali ulo to. Ulo? Ha? Yeah!